Oh guys, luto kong kuan. Saan ni? Ano ba? Sige, akong gataan ng cube. Sabulan ako mga gulay. Kaya pasayan. Kani ako na siyang gilat anda niya. Gulay para malapot. Palaban dahil tag kukumama. Kukumama ba ni alagi? Kukumama. Palaban dahil tag kukumama guys. O si kapoy naman magkagod. Hangat kaayo. Nay kukumama. Luwag kay guys kay isa ra kamot na gunit sa cellphone. Ang isa kakamot kuan kanang luwag. Apoy na magkuha og tripod sa tindahan, maamtan pa dag customer madugay pa ko malata pang akong giluto. Sa tanghon akong ni siya o pasayan sa gulan ako o batong, kalabasa, bisol o salits. Tilata na akong kalabasa guys para may piso. Saluyot o ganas. Mayan ang ginataan nga gulay. Kuha naman unta ni. Kung gula akong gataan ganing alagbati o baton. Kita man ko tahong sa merkado.